Magandang araw mga bata! Ngayon ay pag-aaralan natin ang tunog ng mga katinig. Simulan na natin! Bola, b, b, bola. B, b, b. Cactus, k, k, cactus. K, k, k. Daga, d, d, daga. D, d, d. Fries, f, f, fries. F, f, f. Gatas, g, g, gatas. G, g, g. Hipon, hipon. Jeepney, j, j, j. J, j, j. Queso, k, k, queso. K, k, k. Lobo, l, l, lobo. L, l, l. Medias, m, medias. M, m, m. Niyog, n, niyog. N, n, n. Ny, ny, ny. Ny, ny, ny. Ngipin, ngipin. Pusa, p, p, pusa. P, p, p. Quezon, k, k, Quezon. K, k, k. Reloj, reloj.
susi, susi, tigre, tigre, van, van, walis, walis, xylophone, xylophone, yoyo, yoyo, zebra, zebra, ang tunog ng mga katinig. B, k, d, f, g, h, j, k, l, m, n, ny, p, q, r, s, t, v, w, x, y, z, b, k, d, f, g, h, j, k, l, m, n, ny, p, q, r, s, t, v, w, x, y, z. Maaari mo bang bigkasin muli ang tunog ng mga katinig?
Mahusay! Ngayon ay alam mo na ang tunog ng mga katinig. Binabati kita!